RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Idabi na kaninyo Dr. ni Obra o karon ni Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko sa pangan nga Bogs, 30 years old. Taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakyanan nga akong napalit. Pero wa nako ang sakyanan. Aron niyo yung samtan, ingon niini ang mga panghitabo. Sama na sigihan ni tan-aw di sa Facebook dong. Ay, nangita akong mga sikanhan nga sakyanan dayo eh. Basin dayo, og may mauyunan ta. Oh, sige. Ingna kong na ang kay makitaan ha, kay ron tuon dayon nato. Kindot yung sakyanan na. Ako rin chatan bi. Magsabot ko nga matanaw ko sa sakyanan sa personal para ma-check yun ako kung okay pa ba. Julia, kumusta man? Okay pa ba? Okay pa jud kayo, boss. Unsa ray tuod ang rason nimo, boss, nga nung ibaligya ni nimo? Kay dili naman ko mo drive. Ya, tiguang na baya ko niya medyo luya na. O nahibaw sa ko nga. Mao ni usa sa awayan sa akong mga anak kung mawa ko. Mao mas maayo pag ibaligya na lang ni nakudaan. Imong pangalan ang nakarehistro ani, boss? Oo. O kung mudayon kag palit ini, akong ya i-transfer sa imong pangan ang rehistro ini. Ah, sige, boss. Kuhaon ko ni. Nagdaan naman sa kog cash daan. Ah, sige. Okay na nimo kung balik ko lang unya nimo sunod adlaw. Ako sa ni nga ipakarwas og lihok kung dahil nako ang imong rehistro. O inigbalik nimo, magpinirmahay ta. Ah, sige, boss. Unya, salamat kay ha. Unya naman ka mo'y gipangpirmahan. Wa pa. Balikon to nako. Unsa? Unya gi-full na nimo og hatag ang bayad? Oo, kay maunhan niya ko. Lisod na. Mas maayo nang maniguro ta. Unyag na atoy binuang? Ah, dili na to makahimog binuang uy. Tiguang na to niya, hinoy pa jud kayo. Hoy Bogs, siguro alang gyud na ha. Kay dako ba ya ang kantidad nga kwarta nga imong gipagawas? Di naman mo tubag si Boss Rodrigo. Ay, ako na lang kahang adtuon siyang bahay. Oh, wala. Naa haya sa ila. Uy, tay pa. Kanang naastar puling. Siya mo na. Oh, patay na si Boss Rodrigo. Patay na ang seller sa sakyanan sa akong pag-abot. Ug ang nakalisod, wala ba'y laing tao nga kasabot nako gawas niya. Mong ako na lang gipangita ug si kinsa iyang pamilya ug may akong saboton bahin sa sakyanan nga akong gibayran. Unya, Di man nabaligya ang sakyanan. unsa? Ah, pero nagkasabot naman mi ni Papa nimo sa wa pa siya mamatay, ma'am. Ug nakabayad na pud ko niya. Unya, hain man ng inyong kasulatan. Imposible kayo nga mobayad ka oy nga wa mo'y kasulatan. Nibayad na ko, ma'am, ug matod bagod niya nga baliko na lang nako ang kasulatan para akong pirmahan. Pero nahibong namang langod ko nga wa na nako siya makontak. Ug mao di ay patay na rin siya. Ah, kung wa kay kapakita sir no, di gyud na mo ihatag nimo ang sakyanan. Kay wa may planong ibaligya ning sakyanan papa oy. Unsa? Mao na nay akong giingon nimo. Kumpiyansa man gud kaayo ka. Wag ko magdahong nga mukalit na siya kamatay day oy. Kung dili gyud nila ihatag ang sakyanan, kuhaan na lang tong kwarta nga imong gibayad. Unsa may ihatag namo nimo? Nga wa man may mahibaw kung asang kwartang papa. Saon man eh. Dili na ako makuha ang sikinan unya, dili pa jud ako makuha ang kwarta nga gibayad ako ni Papa ninyo. Wa sad ka ebidensya sir nga nibayad na ka ni papa. Pasensya na gud kaayo. Pero maniguro lang sad mi oy. Daghan na ba kayong mangingilad ng panahon na? Wa ako mangila din niyo, ma'am. Dako to nga kantidad. Aw, kung dili ninyo ihatag na ako ang kwarta o ang sikanan, dili ta gyud mo undangan. Maningil jud ko ninyo bahala og samukan mo. Bogs! Bogs! Ginoo ko. Tanaw ra ko rin niya sa Facebook. Unsa man na? Gipost man ka nga mangingilad kuno ka. Beware kuno sa mga tao nga parehas nimo. Unya gibutang pag yun ang imong naong. Unsa? Kinsa may nagpost ana? Ambi ko na, be. Ah, Be. Oh. Uy. Ang anak man ni Boss Rodrigo. Ako na gani mao'y dihado. Ako pa dyan mao'y gipost o gipakawawan sa Facebook. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa kuno'y kalibutan ang pamilya ni Boss Rodrigo nga gibaligya ang sakyanan. Ug wa sila plano nga ihatag nako kay wa ko ebidensya nga napalit ni nako. Pero may previous mi nga convo nga interesado ko sa sakyanan. Pero ang tibuok na mong kasabutan kay verbal ra tungod sa kalit niyang kamatayon. Unsa kay maayong paagi para makuha nako ang sakyanan? Ikaduhang pangutana. Cash ang pagbayad nako sa kwarta. Mao wa ko ikapakita nga transaksyon namo ni Boss Rodrigo. Ug dili gihapon sila motuo nga nibayad nako. May chance ka nga makuha na akong balik ang kwarta? Unsa kahay legal nga aksyon nga pwede na akong buhaton para makuha to na akong balik? Ikatulong pangutana. Wa na ko sila undangig paningil. Ug ako na noon may gipost nila sa Facebook nga mangingilad kuno ko. Ug naa pa gyud akong nawong. Apil na ba na siya sa cyber libel nga kaso? Ikaupat o katapusang pangutana. Kung posible man nga makuha na ako ang sakyanan, pwede ba na akong matransfer sa akong panghan ang rehistro sa sakyanan? Nga patay naman ang tag-iya ani? Palihog, tabangig tambagi ko, ini ang akong suliran, Bogs. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog karong adlaw ang inyong madungog sa kahanginan, mga suking tigpaminaw. Kumusta man mo? Mao na mga sorry, mga legal nga mga pangutana o mga problema, no? Attorney Elaine Bathan gyud na ang mutubag inyong mga questions o mga suliran, mga problema, kabahin sa mga dokumento, legal mga proseso, pamaagi ug unsa ng mga dokumento nga kuwang nagka-problema, need na to kinghanlan, no, nga malamdagan sa mga punto legal, no, ug kaalam sa balaod. Pwede gid na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga suking tigpaminaw? Uy guys, allow me lang gyud, no, nga i-congratulate ang, no, ang ning top 6 sa 2025 bar examination. No, nagpuyo ron ni siya sa Minglanilla kung asa Josenian pod ang ato ang mayor kasi Mayor Rajiv Enad og lumad nga taga Daan Bantayan sa ni siya didto sa norte. Si Attorney Joey L. Ompad ug ang tanan namong mga estudyante sa University of San Jose Recoleto School of Law nga ning pasar sa 2025 bar examination. Dakong kalipay, dakong garbo, dili lang sa San Jose but sa tibuok, no, Sugbo, tibuok Cebu, kay si Attorney Joey is the only law student from Cebu nga ning top, no, sa 2025 bar examination. Napoy ni top guys, pero sa Manila to siya, no, ning graduate, but for all the law schools here, USJR lang ang nakaproduce og top 6 sa bar examination. But congratulations also to all the other law schools in Cebu, no, nga nakaproduce og mga bag-ong mga abogado for this year. Of course, dili man yun ni 100% ang results nato sa bar examination, no? I know nga naasad gyud nga wa pa nahatagan sa higayon ug sa opportunity ug sa siguro grasya nga maswertihan nga mopasar sa bar examination. Dili man gud ni tiaw ang bar exam, dili gyud pud ingon ana ka sayon. Attorney Banyok, mo agree gyud na siya ani kay di pud tulalim iyang giagian katong nagskwela pa sad siya og abogasya og nag-review USJR po ni nag-review si Attorney Rufil. Lipay kay ko ani niya, dugay naman mi namong kaila, no? Unya pag-take pud niya sa bar exam, lain-lain gyud og giagian. Dili gyud pud, he will agree with me nga dili ingon ana kasayon. Busa og ugaling mang naay mga naminaw diri nga ning take atong 2025 nga bar or even the previous bar, ug kung ugaling naamoy anak parinti minahal sa kinabuhi nga wa pa maswirtihan sa bar examination, please lang, di gyud na magpasabot or wa gyud na magpasabot nga dili para inyo ang bar exam. Wa pud na mag-ingon nga bugo mo, di mo kamao. Sus in taon, uy, nahuman gud muglo, ngano gud moingon mo di mo kamao, dili na para inyo? Di pa lang ka ang panahon. Ang importante, sama ra gyud sa kinabuhi ug sama sa ako nga ginaingon ninyo matag programa nato guys, na ang importante inig kadapa, mamapha, mubangon, magpagwapa, magpagwapo, mo padayon. It is not the end of the road. Katong sa interview nato, ako yung giingon, this does not mean failure. Dili ni failure. It is just delayed success. Di pa lang, wa pa lang, pero maabot ang panahon, ihatag yun na. Daghan kog kaila, daghan kog estudyante nga kapila ni take sa bar, no? In fact, di ni namo siya student before, years ago, dili na ko isulti ang pangan. Sus, sa tinud-anay lang, bilib ko kay di man gyud mo undang, di siya kapasaron, review na pud, refresher na pud, take na pud, murang ka walo siya ni take sa bar. Imagine na pila na katuig imuhang gigahin. Pag refresher usa ka tuig, matag pakyas nimo, take man kadayon ana sa una. Pero this time around, guys, lahi gyud. Ni take siya, wa gyud siya nawagtangag paglaom, ni pasar gyud siya ultimately. No? He worked from the BFP. Naa sad ko estudyante karon sa una, he graduated way back in 2009, I think, no? And PWD pa ni siya. And wa gyud mo undang, no, taga South si Jesse Lito Martinito. Iya gyud ning gipadayon ang iyahang pangandoy kay pangandoy pud ni iyang mamang nimpanaw na wa mo undang, wa ma-discourage, ni pasar karon. Usa siya sa mga empleyado ni board member Lawrence Lagon, no, karon. So these are clear stories of struggle, of perseverance, of faith, of hope, of not giving up on your dreams, no? Padayon lang yun. And again, hinaot unta nga katong mga ning pasar, gamiton unta ninyo inyong kaalam sa balaod para sa pagtabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Those who have less in life should have more of the law. Okay? And ato ang letter sender, legal man ta karon, tawgon nato sa pangan nga si Boggs. Si Boggs, gipadani niya sa ato ang kiniyang Akong Suliran official writer's page. 30 years old, taga Lapu-Lapu, naa ni siya sakyanan nya murag nagka-problema man ni. Actually, wala nagali niya, no, in his possession ang kaning sakyanan. So mao ni ang iyahang mga pangutana, guys, no, base sa ato ang drama nga napaminaw kaganina. Okay, ang iyahang pangutana: wala kunoy kalibutan ang pamilya ni Sir Rodrigo katong nagbaligya sa sakyanan, no, nga gibaligya na ang sakyanan ug wa sila'y plano nga ihatag kuno sa iyaha kay wala na siya ebidensya nga napalit na niya ang sakyanan. Pero naa sila'y previous conversations nga nagingon nga interesado siya mopalit sa sakyanan. Pero ang tibuok nilang kasabutan kay verbal tungod kay kalit man siya namatay. Unsa kay maayo ang paagi para makuha niya ang sakyanan, matay? Muning panahon na gyud moingon ko ug unsa ka importante ang kaning mga papilis ug mga dokumento nga kinahanglan isuwat nato ug pirmahan nato kung naatay mga kasabutan, labi na kung nag-involve ni siya og kwarta sama sa pagpalit or pagbaligya natog mga kabtangan like mga sakyanan, kay unsa may ebidensya nato, no, kung mo part ways na tas atong kwarta, unya wa tay kamatuoran maski acknowledgement receipt man lang para mo pamatuod nga nadawat ang kwarta. Now, akong gi-review ang iyahang suwat, wa man gud diri nakabutang giunsa pag-send, no, ug naabay maski bank transfer man lang para pag pamatuod na nga para pagpamatuod nga nadawat niya ang kwarta, kay sa drama murag nag-exchange man to sila kwarta lang, no, maski bag bank transfer lang or kanang GCash nga resibo yan na send sa iyahang account para pagpamatuod, no, nga nga nakapasend gud kag kwarta para at least ug di man kay nila ibaligya, mabawi man lang nimo kay naa man kay proof nga nakahatag kag kwarta didto. Lisod ha, lisod gyud kaayo unless we have documents to show proof of payment, anything to show nga nay nakadawat, kinsay kaila. Kay iyang ikaduhang pangutana, mao man ni cash kuno ang iyang pagbayad, no, kwarta iyang gihatag mo nang wa siya ikapakitang transaksyon nilang Sir Rodrigo anhing og dili gihapon sila mutuo nga nibayad kuno siya. May chance kaha nga makuha niya balik ang kwarta? Unsa kay legal nga action nga pwede niyang buhaton para makuha niya og balik kani? Anisay na lang gyud ni, no, kung naabay testigo, naas naa ba kay kauban or naa ba say kauban pagdawat, no, sa maong kwarta para magpamatuod nga maulagi na bayra na. So murag medyo lisod kaayo kung dili gyud ni nato Mahatagan og ebidensya o dokumento makapamatuod nga nakadawat siya kwarta. No, but we have to find proof or at least testimony naman lang siguro para natay gamay hope of being able to recover either the property or the money. Ikatulong pangutana, wala na ako sila undangi og paningil ug ako na hinuon maoy gi-post nila sa Facebook nga nga mangingilad kuno ug naa pa gyud akong naong. Apil ba na siya sa cyber libel nga kaso? Yes! May pagmukiha na lang ka nila kay gipakauwawan man kanila, and this is libelous, no? Kung gidaot nila ang imuhang pagkatao, gipasanginlan ka, no, og mga butang nga di mao, dili sakto, may pag-ikiha na lang ninimo sila. Basin pa aning pamaagi ha, mapugos sila og settle og sit down, no, kay dinhi man gyud na nag-stem ang issue. So ayin na lang kuno ikiha nig cyber libel be. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung posible nga makuha kuno niya ang sakyanan or dili man gani ang kwarta, pwede ba kuno niyang matransfer sa iyang pangan ang rehistro sa sakyanan nga patay naman ang first owner ani? Now, kung pananglitan ang sakyanan imong makuha, it means to say ilang gi-acknowledge nga gibaligya na wa naman ang ilang papa to executed deed of sale, kay kwarta ra man tong inyong gi-exchange. Pwede nga sila na lang as heirs ang mo pirma sa deed of absolute sale nga si kay sila naman ang nahimong tagtungod the moment nga namatay ang ilahang papa. Ila na lang ibaligya nimo, ni imo na lang paliton nila through a deed of sale, no? Kanang dokumento kay mo man gyud unta to good unta bogs ang sakto nga gibuhat ninyo atong panahon nga nag-exchange mo sa kwarta. Mag-remind gyud ko sa mga tao, di man gani ang kwarta, kuan na nagbalik, no? If not, then ang sakyanan mo execute sila deed of absolute sale. Balik yun, balik balikon yun ni nako, guys. In town, ayaw lagi palit og anything, no? Yuta, sakyanan, alahas, basta shares of stock, maski unsa gyud, ug way ebidensya, ug way dokumento. Because sometimes if it's not in writing, aw, it did not happen. Muna laingon, if it's not on Instagram, if it's not on Facebook, it did not happen. Agoy, pareha ra gyud na. Pwede gyud na nilang ingnon, aw, mo gyud it did not happen kay wa man sila kanang wa man may dokumento magpamatuod. And of course, ang atong basihan ana na lang kung kang kinsa nga nakarehistro. No, so sa agi kitag saktong proseso, the moment mo palita, maski pag best friend, maski pag ninong, maski pag igsuon, maski pag igagaw, di gyud pwede, guys, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan og daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.